Mayong adlaw mga mama, DRPS2. mga papa, mga daddy ug mommy. Importante kaayo ha ang kabaskog o kahimsog sa atong panglawas aron kita maka-take care pagid sa atong mahal sa kinabuhi. Ato sang panalipdan ang atong panglawas nga kanunay healthy atong i-maintain ang mayong panglawas bisan pa man sa kalisdanan sa panahon karon mga challenges matag adlaw labi na gyud sa kakapoy sa atong trabaho gikan sa sayong kabuntagon ang uban mag-overtime pa di gyud malikayan nga bation tag kakapoy og aron sa ingon DRPS2. makabatunta og maayo nga depensa sa atong panglawas, of course, atong resistensya atong paligunon, mas maayong magbatunta og bitamina nga makahatag kanato og maayo nga immune system, maghatag kanato og lig-on nga resistensya mga kasama. Para sa mga mommy ug daddy nga daghan kaayong ganap matag adlaw ug mosabak pa gyud sa kakapoy sa ferry or jeep, importante kaayo nga suportado ang inyong resistensya. Ang among payo, de kalidad nga vitamin C nga abot kaya, basta C, Citab, uban sa DRPS2. hustong pagkaon ug himsog nga pamaagi sa kinabuhi. Ang United Home Citab abot kayang vitamin C gikan sa Unilab, tag 3 pesos ra kada tableta SRP. Dili na kinahanglang mamili ta sa kalidad o abot kaya, basta C, Citab. Ascorbic acid is the generic name of United Home Citab. If symptoms persist, consult your doctor.